Wow, kaya kung pusilbay, sakit kinig makaigo ni ba? Nalagi magpabuang-buang diri ako, medyo pusilon ba? Oh? Bert! Nalagi pusil po si Buknoy! Gani no, basig maghagit na gira ba? Bert! Ako na sniper ron! Sige Art, para mo hilak na ba? Ikaw Buknoya ka? Dugay na ako naglagot ni mo ba? Agay! Busay Art! Dagan! Pasig magkitanda! Yati Wanjoy, kita Wanjoy na mo silbay balsa dyo ko ni Ron. Asa ka to na mo silbakin, sa ka to na mo silno. Uy! Ay, si Arkin ang namusil di ay. Karong ka. Bert! Nawala lagi si Buknoy! Ay, bantay-bantay radra, basing nang lipot to. Sige! Da, sakit no! Naigo ka sa kong spirit gun! Yati Manganoy! Manira mangka! Kamu maginagunaw lingkod ako dito, gitirahan ko ninyo! Buang ka no ya! Gitirahan mo sa Arte! Karot, again! Tuo ka kakura isa! Tagam! Yati man mo, itabangan ko ninyong Berto, gira na lang ninyo! Sige! Gira na mong gusto! Agay! Wala pa gani, di ka saan magkayo mo! Utago pa ko ba? Agay! Sige saan makakanoy! Nanira, magani mo, wala pa ko katago! Tago ko na ha! Yati ka Buknoya ka mo, balis ko si mo ha! Ay! Liputan dito! Liputan ako dre! Sige Bek! Banday lang ang Buknoya ka ron, magkita lang di ka! Tago yun, Noy! Kay sakit ba na kung pusil, gold? Yati, maninduwa, oy, sakit, makailang pusilbay. Hinay, makayo ko, agamay, pityog kaayo. Tuwarang buwang mo, sniperon be? Uy, tuwara, naigo! Bang! Balati bang! Sige! Tak! Agad! Musungkol pa ka, Noy! Yayay kayo mo pusil, no! Tugan niyo mga nang, itubakan ko ninyo nyo Da! Nangagit magkagdulagod! Kabalo kang gay ka mo mga pusil! Kamu maginagulaw na, kagitirahan ko ninyo kalit! Da! Ay lagi pagsukol-sukol naman duwang arte! Tanawa, luoy kay kasamo! Tugan niyo siya mong mama, be! Na! Magpalaban man ng mama di ay! Nga naman di ay... Pusilan! Bang! Mama! Oh! Naunsa man ka? Nganong naghilak man ka? Magibanatan ko nila tira nila Arking Berto nito, masakit kailang po silma! Basig ikaw ang nangunag tira! Naglingkod-lingkod na mga likod nito, giptirin nila ako kilit, talawa man, ubag maganini mo! Ay bullshit ni mga bataan ni asa man sila ron! Tani dyan sa kauyan, ma! Nagatangatag mo balik ko! Ay bullshit ni mga bataan ni nangana na dyan ba? Tara, ubani ko! Karoon lang dyan mong Berto mo, makabalos mo dyan ko sa inyo, ba? Ay, mubalik pa ka to si Buknoy ay! Luoy naman kayo to purma! Di na tumubalik, oy! Bunog naman kayo to! Mauganin no! Basig mutugan to siyang mama! Di ko ta magpakita, oy! Asa man ron na! Turama, naglikod-likod, ma. Ani Arkno, isubya to yung mama, basig mabunalan tato! Oy, kamong duha! Halabit! Ngayang mama! Batay! Mama, na ilang po sila gamit mo, itira nila akong kilid, ma! Kamong duha ba? Nangana na jud mo ha? Siya man kayo nag-una-unag tira, te? Ikaw man din nag-una-una? Unya, maghilak-hilak na yun ka! Ako din ako na. Ilingkod na mga ko gitira nila akong diri, oh! Ay, kamo man din nag-una-una? Dali ragod mo diri, be! Tistingig lihok! Tistingi! Ma! Tayin! Ate, makaloy! Matugal! Makasing mong mama! Malaban mo na kasi mong mama! Bayot man ka! Ay, bayot tayo, ha?
Ya, kabalos ko no, bago-bago yung labot no.